Oh, piskatan niya. Wala kita mahihim. Wala kita nagahanda bukas. Patron pagod. Amo nga ni tay. Tara, tara, anak, tara. Dali. Ano tay? Pagkanto ka ni mo ninong, Ano? utang ditong kwarta. Apira tay. Bisan mapira kung pira tato yung kwarta. Oh, sige. Kay gagamiton ta, it kwarta dat patron. Kay sige. gahanda naton, ha? Oh, sige tay. Kay may bisita kitang makan ni. Oh, sige tay. Oh, sige, kanto na, dali. Ay pag-iya. Ay pag-iya, anak ka. Kay, kailangan kay mga kung kita kay buwas, so patron na. Ninong! Ninong! Ano yun anak? Ano? Ninong, tatay na utang ang kwarta. Kaya ano niya? Kaya na nga patron, may dalawang bisita. Sus, sigat ng tatay, inakwarta di sa tula. Ha? Oh. Sig na, ayaw kang pagginandaw, kurang yung kwarta ha. Sige tatay, nga piskati ha. Oh, sige, Ninong. Ito na, sige. Sige. Tay! Oy, anak! Uy, ano na? Nasa ringi, Ninong, wari ko ni kwarta. Ha? Wari na kwarta. Napiskat na mo katiya kwarta kay nagkumpala nga niya, nagkatbari. Nasa ringi, Ninong, ayaw ko nung paginandaw kung wari ko nung kita kwarta. Napiskat ka daw. Ano napiskat tiya? Eh, kailangan natin kami ada kita bisita. Napiskat tiya. Kato, balikan dito, balikan. Sige, bisan mapirala. Oh, sige, sige. Tiya. Oh, sige. O sige, ay pag-iya. Magulat ako din eh. Napiskat tiya. Ninong! Ninong! O yan yun anak, bumalik ka man ano. Napautang lagi tatay yung kwarta mo kay mga patrong na kuno dito amon. Mga bisita ko na makarawod. Wari kita kwarta di sa tula di. Igkuruan ko gyapin ni boss, si Garanda, kay may bisita ko giyap. Baka ako'y na magbinalik-balik. O sige, singa na lang tatay ha. Oh, sige. Piskati pare. Sinugusugol ko tiya anak. Binuguriyat na ka di, basta yung magbayad na akon. Piskati ha. Tay! Oy! Ano? Direlog na po ramin Ninong. Wal kaya anong siring niya? Kete ko na kwarta. Iya ko nung igahanda niya at patron. Oh, piskatan niya. Wala kita mahihim. Wala kita nagahanda bukas. Patron pagod. Amo nga ni tay. Sige. Karigo bossing temprano ha. Kaya wala kita ganda. Para may da kita ganda. Buwas ha. Tara. Sakob. Piskat ka.